Dili ba? Siya nga atong anak. Dili mo siya anak. Busa buhi ina siya. Ambi na ang akong anak. Mami, Tito Andrew. Dali na, Andre. Ayaw na pakugos niya. Dili mo siya kaila. Dali na. Kaila mi. Right, Andre? Yeah. Kaila man mi, Mami. He is Tito Andrew. I'm not just your tito, Andre. Ako ang imong. Cecilia? Jude! Daddy Jude. Oh, Ganun niya ka? Niya nga akong pamilya. Busa niya ako. Dili mo sila pamilya. Giputol na ka na niya doong adlaw nga gipatay ninyo si Cecilia. Please. Daghan og taon niya. Dili ko gustong mahimot ang sumsuman sa ubang mga tao. Andrew, ambi na ang akong anak. Ako ni Dania. Ambi si Andre. Ako'y mukugos akong anak. Dili mo siya anak. O kinsa siyang anak? Ha? Ako! Really? He doesn't look like you. Or gusto kang magtawag ng laing tao to judge us to kinsa ka parehas og dagway ni Andre? Wa kay katungod niya. Nangatungod ka lang. Apan wa kasi katungod ka dili mo siya anak. Ug dili mo asawa si Cecilia. Mahimo pa. Di mo maglalis atubangan sa akong anak. Cecilia, tana. Cecilia, let's go. Ambi akong anak. Ah, dali na, Andre. Tito. Daddy Jude. Cecilia! Diha ka lang. Diha ka lang. Ayaw pagsunod niya. No! You stay! Andre, sulod sa kwarto pagdali. Connie! Connie! Day, dara ko sa kusina. Connie! Kinahanglang mubiya na migikan dinhi. Ha? Di ba nga ugma pa man mo manlar ka? Natultulan na mi nila dinhi. Nila? Ni kinsa? Ay, obli. Sila na. Kinsa laging sila ha? May gidakanan kang utang, Day? Ha? Cecilia! Open the door! Ablihin ko, Cecilia. Oh, time pa. Si Chudog Andrew? Niya sila? Wow, haba ng hair mo eh. Ang akong bag. Kuha ang akong bag. Mubiya na mi si Andre gikan dinhi. At tumi mo sa luyo. Ug ayaw sila kablihi ko ni kung dili pa mi makabiya ha. Ha? Andre, Andre dali na. We're leaving na, Mami. Yes, yes son. Dali na. Ayaw pagsapa ha. Kuputa sa akong kamot. Mami, I'm sleepy. Kubusan ni Mami. Dali, dali. Connie! Connie, open the door! Ablihin ni portahan or I'm going to break this damn door! Dili ka mahimo mangguba og portal nga dili imo. You know that. I can afford to pay for it. Bag-old ko palakip kini ilang bay. Ha, hambugero. Wa ka gihapon mo usab. Ug wa ka sab gihapon mo usab. Still chasing my wife. Well, may usa ka butang nga nausab na karon. Kay kung sa una si Cecilia ang nagsigig paubos nimo. Nabali na karon ang sitwasyon. Ikaw na usab karon ang nagukod niya. Ha ha! Patas sa ta, di ba? Ha? Dili patas. I am entitled to chase upon my wife. Samtang ikaw? What? Damn you. Damn you too! Kuni! Kuni ako ni! Ablihi ka ni portahan, pasudla ko! Oh, shit! Ha! Kana! Mao ka ni husto nimo buhaton, mutalikod. Kay wa ka kinahanglan dinhi. Kuni! Ablihi ka ni portahan. Kuni! Ah, Kuni, Jude. pasudla ko. Oh, babagan ko nimo? Di ko nimo pasudlon? Jude, Nakuha na nako. Bitter ka. Tungod kay si Cecilia gihapon ang akong gipili. Bisan pa man, kung may nahitabo na natong duha. Jude, Dili mo ka na angay buhaton. Dili mo ka na anay bation ko ni. Tungod kay sa sinugdanan pa lang, nasayod ka nas matuod. Mahal na ako si Cecilia ug dili ikaw. Kuni. Kuni, I'm sorry. Wala ko tuyo ang akong gisulti. I'm sorry. I'm sorry, Kuni. Oh, hain sila si Cecilia ug Andre. Eh, salamat. Salamat kay wa sila makabantay nga nakabiya namin si Andre. Gikan silang Connie. At tumi mo sa layas ila. Musa ka na lang una, miss, sa ka pension house karon. Hain sila. Aray, nakabiya na, gani na ra. Shit! Shit! Ngano wa ko nimo sultihi? Saan ko mapagsulti nimo nga misirit ka magtabi diha? Nalimot ka? Milahos kag panginsulto nako. Asa sila paingon? Ako mahibaw. Jud akong bukton, hugot na kini mo Asa? pagupot na ako. Ah, sakit na bay ha? Sultihi ko sa tinuod. Mao na'y tinuod. Wa ko mahibaw kung asa sila paingon. Wa ko sultihin ni Day Silya kay wa sab siya masayod kung asa siya paingon. Shit! Mao di ay. Mao di ang kalit na mibiya si Andrew. Shit! Gisundan niya si Cecilia. Shit! Ipahilo na ko na si Andre din sa higdaanan. Oh. Dili kaayo layo kini mo ang pension house gikan sa pier. Di na yung dali-dali ugma sa pagkadto. Nganong nganong nasayod sila na kami to silang Connie. Nangita na sab ka siya nako. Tinuod ka ang gisulti ni Connie nga gimingaw siya nako. Oh, misamot siya kagwapo sa akong tanaw. Nakita ko kaganina ang kalipay sa iyang panakoy. Samtang nagkukos ni Andre. Mura ko Mura ko giugbok ka kanina sa akong nahimutangan. Gusto ko siyang bakson. Pero dili. Dili mahimong bation pag kinipag-usap natin niya. Dili mahimong hangtod karon siya lang ihapon. Dili mahimong mahigugma pag ihapon ko niya hangtod karon. Dili, dili mahimo. Angay ko na siyang kalimtan. Tungod kay iya kong ipasakitan. Oh. Ang room boy tingali. Oh, Cecilia, Andrew. It's me. Asa sila paingon? Asa ko sila pangitaa? Magkalagot! Ngano nalipat man ko? Stupid! Stupid me! Ah! Bubisit! Pamahawa mo sa tubangan! Ay mo pagpapag! Bagyan ko ninyo! Ah! Matod mo nga mobalik din si opisina si Andrew. Ngano hantod karon? Wa pa magihapon siya, ha? That is what, according to Mr. Madrigal, ma'am. Pero pila ka oras na ko na paabot ni? Buisit, hapon na. Og, mamauli na mi, ma'am. Unsa? Ikaw, ma'am. Dili ka pa ba mobiya? Shit. Buisit be ano eh? Hay man na imong amo ha? Bitaw gitaw ge. Kay dili siya motubag sa akong mga tawag. Buisit. I'm sorry, ma'am. But I'm not allowed to make a call unless it's about business. Well, I am his business. Busa tawagi siya. I'm afraid I cannot make that request for you, ma'am. Ah, buset! Wa kay hinungdan ng pagka-secretary! Shit ka! Ay, madali si Andrew. Don't tell me nga, nauli na siya. Pero, kagaya napunta ko siyang ni Bia, din siya opisina. Manawag ko sa ila. Ay, timing! Doon ko sa telepono na. Yes, hello? Mila? Si Andrew. Ay, di na ko duty! Nga mo bantay ni Sir Andrew! Bye! Shit, wait! Ayaw na ibutang! Bayaran ka. Oy! Interesting! Bayaran ko ni ma? Pila! 500 pesos. Ah, ay, bukatas auditibo ay. Mabutang na gyud ako paingon. Ah, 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 Shit, ah, 1,000! ah, may action gaan, may action gaan. Pero bukat-bukat gihapon. Gamay na laguwang. 2,000, buset! Ah, okay, okay. Isulod una na sa ako account. Isulod una sa akong account, ha? Unsa? Ipaniguro man ni nga mobayad ka kung manugo ka na ko. Unsa imong account, buset? Nasend na ako sa account nga imong giingon. O tuon. Ni ana notification nga miabot sa kong cellphone. Salamat Takboy. ini, ma'am. Unsa may imong gisugo nako? Halaga na kaayo ko mutuman sa sugo basta mahatagan ko nagko ay. Oo, unsa man na? Unsa man na? Sama na. Ha? Si Andrew, gusto ko siyang makasulti. Ihatag niya ang telepono. Ah, si Sir Andrew dai imong tuyo. Yes. Ihatag na niya ang telepono. Wa magkapagsulti na yun ay. Wa unta ka makagasto kay wa man din ni si Andrew. Unsa? Pero nakahatag na makaala. Salamat talaga ini ha. Sige, bye. Ah! Ah! Buset nga katabang! Buset! May adlaw ra makabaws ko naman tiguanga ka! Ah! Makalagot! Kibarukan kiniya nga dili sa mo biya. Bahala ka diha. Magpakaroon ingnon kung natuog ni tupad ni Andre. Dili ko gitbuko na nga akong mga mata. Maayo kay nahinanog pagyapon si Andre hangtod karon. Hinay siyang mahigda sa kong luyo. Nanugsog gyud ni na akong tuwa niya. Iiwag ko akong luyo aron mahug siya. Oops. Oh, gikakos na hinuon niyang ang iyang bukto na ako. Mawag ko. I need to brace myself to your waist. Aron di ko madayon og kahog. Mikara ka na gyud ha. Karon ka lang gyud. Kabugnaw ning maong lawak. Bisan pa man kon, baratuhon lang kini. It's so cold. Miyukot pa ka. Iyang pagkakos na ako. Kara na ka ha. Up! Eh, kasakit sa kukutok-kutok imong gisiko. Up, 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 up. Ah, Unsa na? Gara pa. murag mawa ang akong pananaw sa pagsikom mas kuntian. Eh, kaganina pa kong gigutom. Wa pa ko pagkakaon sa ganina buntag. Unsa? Oh, hapon na niya. Wa ka pa'y kaon, ha? Andrew. Andrew ba? Wa na si mutingog. Andrew! Ay! Oh, gikalitan ko ni mo kakos. Buhi ko pa. I'm so hungry. I could hardly move. Gigutom ka man kahapis. Buhi ko. Stop moving. You know, you're like pumping. You're making me hard, my wife. Sa bastos. Buhi ko. Ayaw ko kaksama. Uy, batasan, abusado, animal, demonyo. Nagwapo. Ay ko kataw eh. Wadyo ko mahimuot. Buhiin ako ba? I miss you. Wa ko mingawa nimo. Basta buhiin ako pa. Well, sorry. Dili ko ka na mahimong buhaton. Because I miss you so. I miss doing this to you. Hugging you above me. Feeling your tender body next to mine. And then, Andrew, ayaw kong tutukig sama, anak. I wanna kiss you. Just like before. Unsa? Dili ko masugot. Dili ko masugot na imo pa kong hagkan. Nananghid ba ko? Nahinumdum ka ba bisan makausa? Kung nananghid ba ko nimo? Unsa? Wa, di ba? I said, I wanna kiss you. Gipahibaw lang ka. Apan wa ko mga isyo pagtugot kung musunod ka ba o dili. 'Cause no matter what your answer may be, I'm still gonna kiss you like this. Oh. I miss you so much. Oh. Uy, akong no. Ayaw ko hagkip pa. Come back to me. Andrew, Cecilia. Andrew. Mami? Mami, Andre. Why are you above Tito Andrew's body? Ah? Buhi ko pa. Ayaw pagngisi kay wa ko malipay nimo, Andrew. But you made me happy today. Sa? You're blushing, my wife. Gimingon ko magtanaw na na imong dagkoy nga mga puwa. Every time nga mauwaw ka. Unsa? Wa ko mauwaw. Naglakot ko nimo. Hilom ko lubi. May bawas ka sa paghawak na ko. And that was so sweet. I can't hide my hardness. Bastos ka gid bisag unsaon, Andrew. I'm sure you miss me being horny to you. Unsa? Mami, your face is so red. Are you drunk? Oh, Andre? Yes, Andre. Mommy's drunk with my kisses. Ah. Oh. Oh. Ang pagkaon na karon nga akong gi-order kaganina. Ako ni abli. Let's eat. Yay! Is there fried chicken? Of course. Yay! Bahala mo niya. Musod sa kusban niyo. Kamulay kaon. Wa ko gutom, ha. Ngano nagpakita pa man nito, nagpalit ako. Ngano may bawas pa ko siya paghawak na ko kaganina. Ngano di maging ko makapalibat niya. Makalakot. Makalakot. Naglakot ko niya. Naglakot ko. Pero ano matagi kayo nga iya kong hagkan? Ngano dili magyapon ko makapalibat lagi? Wa kag kontrol sa imong kaugalingon, Cecilia. Huyang ka nga to ni Andrew. Nakakita ka sa imong nawong, ha? Nakakita ka? Puwa kayo. Ha? Dili. Dili ni may mong mausap pagitabo. Dili na. Kinahanglan makakita ko kikayon nga makabiya gikan din niya. You like the food? Yes, it's yummy, Tito. No. Sugod karon, dili na tito ay may tawag nako. Daddy na. Call me Daddy Andrew. Are you really my real daddy? Yes, Andre. Ako, Oh, Daddy, Andre. Anak, what you took so long to see me? I miss you, Daddy. Wa ka masuko ni Daddy? Oh, a little bit. Tungod ba kayo wag ko magpakita ninyo? Mao nang nasuko ka? I'm sorry, my son. No, it's because I thought you don't want me and Mommy. Dili ka tinuod, Andre. I want you and your mom. Mahal ko kamo. Og tumanon ko ako sa nimo. Ninyo ni mami nimo. I'm never leaving you ever again. We are going to be a happy family, Andre. Ayaw patuhua sa imong mga bakak ang akong anak. Tungod kay dinhi ka na lang kutob, Andrew. Mubiya na mi ron. Ug ayaw na gyud migsunda pa, ha? Kay dili mahitabong makigbalik pa ko nimo. Bisag unsa pay buhaton mo, Andrew. We'll try harder, my wife. 'Cause I'm a hard one to eliminate. Gusto mo ba'y gusto mo? Buangon na sab ko nimo sama sa una. Patuhuon nga posibleng mahalon sab ko nimo. Dili na, Andrew. Dili na mahitabong matunto pa ko nimo sa imong mga lihok. May munik ka na, dili ba? Unsa pa may tuyok mo nako? I'm sorry sa tanan kong nabuhat nimo sa una. I'm sorry nga napasakitan ka. I'm sorry if I give you a wrong impression. But I'm never sorry that I love you, Cecilia. I love you. I do. I want to be with you. I will do everything to make this marriage work. Just give me a chance. Makapilak kahigayon ko kanang gihatag nimo, Andrew. Gihatag ko nimo ang tanan. Pero sa imo gibuhat, ha? Imo ko gipasakitan. Mas mituo ka sa uban. Mituo kang nakasa ko ug imo ko gisilutan sa way hinungdan. Nagtuo kang dali na nagkalimtan. I'm sorry. Uway na. Unsay ako buhaton aron mapasaylo ko nimo? Palayos among kinabuhi. Ug tingali, mapasaylo ta ka. Pangayo bisan unsa. Just don't ask me to get the hell away from you. 'Cause it's like asking for my death. Andre! Why are you hurting my daddy? Andre! You said it's bad to hurt someone, but you hurt my daddy. You're lying, Mommy. Andre! Andre, I'm sorry. Dili mo kini angay masaksihan, anak. I'm sorry. Sorry, baby. Andre, anak. Gusto si mami nimo. It's bad to hurt someone. But I'm not only someone who hurt your mommy. I am her husband that hurt her so much. And so, I deserve it, son. Cecilia. Cecilia, hain ka na. Balik na nako. Mahal te ka. I'm sorry. Wala ko tuyo ang pasakitan ka. Kamo ni Andre. Kamo na nga ako kinabuhi. Please, balik na ako. I'm sorry. Why can't you love me like you love Andrew? Nakita na ako ganina. Makita ko gyapon sa iyong mata. Oh, she loved him. Oh, she missed him. Oh, she still loved him. Ah! Gibuang ko ninyo! Gibuang ko ninyo! Ah! Pero mahal man di ka. Nabuwag ko kung buwagan ako, Cecilia. Balik na ako, please. Nawasan ko gihapon ikaw. Minsan pa man kung may mahitabo man mag-usap ninyo. Yan tumbusit ka, Andrew! Ganun na kung gihapon ikaw ang dawaton. Andam pa gihapon kus magdawat mo. Di na man gid unta ko ang imo anhi dinhi pa. Human ko nimo insulto ha, Chud. Pero kay mihangyo man si Daisilia nga lion ta ka dinhi. Basta niya. Mulili ko nimo makadiyot. Bisag naglagot ko. Pwede man gid kong mabalibad, good. Pero unsaon nga gagaman ko? Ganahan man sa kong mutan-aw nimo kung naunsa na ka. Gusto kong mutan-aw sa gwapo nimong naong. Da, da, da. Oh. Nara si Chud sa mini bar niyang bahay. Dolan ko siya. Jude. Uy. Naka makatug din he. Oh, ano niya ka? Kadaghang kog buak din sa sahog. Nanghagis ka? Gano'n niya ka? Ang nga masuko na ako, di ba? Giinsulto ta ka. Mao gyud unta. Pero unsaon parehas nimo buang man sab ko. Bisag sakit na sige lang gihapon. Wa kay ilis-ilis. Di usong ligo. Wala na ko higayon. Okay ra. Mas ganahan lagi ko sa imong baho. Jude, Unsa? papaaka ko be. Lami lagi kang paakon ron. Unsa? Ambot ko nga no, pero maraganahan lagi kay ko sa imong baho karon nga wa kay ligo. Oh. Lami kay kang kikiton. Papaaka ko ha. Mm! Agay! Ah! Ja- Ah! Shit, kasakit. Ano na maakman ka? Bitaw ko papaaka ko. Kay? Kay pa kapakon mo kanimo. Gamit ko ni. Okay. Misamot jud ka kagwapo sa akong panan-aw gid rundok. Ngano ka ha, no? O sa kay nadungag ni morong adlaw no nga misamot ka magkagwapo? Oh. Ay, ana na Ha? lang. Ay na lang yung kaligo hangtod sa hangtod ha. Kay mas bagay gid nimo nga wa kay ligo, promise. Mas gwapo ug mas humot ka. Oh, uy, kunay, unsa ba? Gisingo magunan nimo akong ilukan. Kunay, unsa ba? Kunay, ay suksok sa akong ilukan. Pasagdi sa gud kudok Kuni. gud. Karon ra bitaw ni. Karon ra man kaway ligo. Kunay, stop it. Uy. Kunay! Gilkanan di siya gilukan ay. Humutang gid. Uy. No, dili ko gilukanon diha. Nahimuot lang ko nimo. Kay? Kay mura kag mabdos ka na nga. Ha? Oh. Kunay, did I say something wrong? Nanga. Nanga. Shit. Kunay? Hala. Oh. Asa ka? Upauli na ka? Biyaan sa kunin mo? Okay. Ha. Gis kinahanglan akong maganad-anad nga biyaan ko sa tanan akong gimahal. Unsa to? Gimahal? Mahal ko ni mo, Dok. Oh, of course. Higala ka. That's why I love you. Di ko anang klasihas pagmahal, uy. Gusto ko mahalon ko nimo kanang naipakapin nga malisya. Ikaw ra gid ang makapakatawa o makapahiyom na kung sama nini ko ni. And that's what I love about you. So, mahal na lagi ko nimo. Of course. Mm. Oh. Yagan ko nimo. I love you too. Katawa lagi ko. Tungod kay you make me forget makadyot sa kagaol nga akong gibati sa pagbiya ni Cecilia o ni Andre nako. Salamat. Salamat pud ko no. Ha? Matod ni Cecilia sa wa pa sila mo biya. Unsa? Matod niya, dako iyang pasalamat sa tanan nimong nabuhat alang niya og sa iyang anak. Apan kinahanglan ako no siyang mopalayo sa hingpit. Aron wa ni samo. No. Dili siya mahimong palayo nako koni. Dili niya mahimong ipalayo nako ang among anak. Mahal ko sila. Ah, hain sila. Hain niya dada ang among anak ko ni. Please sultihi ko. Kay apason ko sila bisan adto pa sa kinatumyan sa kalibutan. Apason ko sila si Andre. Dok, Hain sila. dok, ang akong bukton taon, dok, sakit. Tugaan ko. Tugaan ko. O, lagi ko mahibaw. Oh, ay! Dok! Dok, asa ka? Jude! Pangitaon ko nga akong anak. O si Cecilia. Jude! Uban ko, oy! Milang, si Andrew. Eh, naa ba siya sa iyang lawak? Oh, ingna siya palihog nga gusto ko makig-istorya niya ug magdungan kami sa pagpangaon. Ay, murag wala man ko makabantay nga nauli si Sir sukad kagahapon, dam. Unsa? Ay, sa kadako ko ining inyong mansyon, dam. Halos dili na lang mo magkakita. Pero ako, ay, makabantay gid ko. Ah. Kay mao man ni akong trabaho. Ah. Ang mga buhatunon dinhi sa mansyon ug ang pagpamantay ninyo. Wa mauli si Andrew. Hain man day siya. Hala na, ako may pangutan-on. Dili ba ikaw man ang inahan? Ah. Di ba ikaw ang inahan? Where is Andrew? Ana, sabot! Ah. Hala! Hala ka na unsa ka, mamunit! Naglubos puti lagi ka, ma'am! Bura lagi kag padulong, hayaon! Shut up! Ah, I'm too gorgeous, aron lang hayaon. Nagsulob kong sama ini 'cause today is our wedding day. Ah! Unsa! Wedding day? Wedding day, yan? Kisa imo pakaslan, ma'am? Stupid! Andrew, of course! Unya kahibalo na si Andro, ah. Kahibaw na si Ana, ma'am, makaslon mo. Wa pa! Ah, kita mo sa muna, mao ka? But that is why nga nisayo ko dinhi. Aron maabtan ko pa si Andrew. Ug ipahibaw niyo nga karon naming adlaw mapakasal. You see, nag-white dress na ko ug may bitbit na kong bouquet. So, I have to get my groom now. No. Unsay no, mami? Huh, laba pa kang no. Kay dili na ko musugot nga ma-postpone pa ang among kasal. Kinahanglan makasal na kami si Andrew karon. O gikan dinhi, mulahos na mi sa korte aron makasal. You can't, Monique. And why not? With my will, my love for Andrew, and my power. Why imposible, mami? Makasal kami on the spot. Why mahimo ang imong influensya, Monique? Tungod kay minyo na ang akong anak. Shit! I don't care! I want to marry him. Ah, Excuse me ninyo mga mamhamam. Kung buto na hunaan, wala man gid unta na problema kay biyudo naman si Sir Andro. Ang problema ra, maora gyud na kay dili man gusto si Sir Andro nga magig minyo ni Mama Monet. Kabantay ka? Kabantay ka? Kapil ka? Leche ka! Wa ko'y labot ninyo duha. Tiyan mo! Iya, asa ka ma'am, ha? Sa lawak ni Andrew, atuon ako siya. O kinsa ba imong atuan nga wala naman si Sir diha, ma'am? Unsa? Sayo siya milakaw? Oh, leche! Ngano mo naman musulti? Wala mo sayo og lakaw ay. Wala gayud mauli. What? Ay, manig imong anak, mami! I don't know. Ug wa sa ko'y planong sultihan ka kung hain man siya. Kuno galing nasayod man ko. Buisit ka! I feel the same with you, Monique. Nabuisit ang akong adlaw nga nakita ta ka. Unsa? Unsa tong gisulti? Ah, ops, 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 time out, time out, time out, time out, tagbugdo na sa buron, ha? Ay, nga naman mo, ay! Pareha sa man unta mong team sa una! Naunsa naman mong duha! Nganong sige naman mong unay, ha? Maapil na sab ko ini ron! Aw, hinoon, referee na lang ko ron, kay gikapoy man ko ron! Leche! Buisit! Leche! Ay, mani si Andrew, ah! Kagahapon pa ko nasige pangita niya. Kagahapon pa ko nasige paabot niya sa iyang opisina. Only to know nga wa siya mauli. Oh, shit! Hain siya! Hain siya! That's for you to find out. Hala. Ma'am, What? wa ka magdali? Kadali ko, obviously. Ah, patabang tagog hibos ining pagkaon sa lamisa kay mibarog naman si Ma'am Jessica. Miundag na magkaon bisag wa pa gani makasugod. Busa maghibos na lang ko. Iya patabang ta ko nimo ba? Unsa? Panghipos diha! Leche! Leche! Da, Mayra, kapuwa ba niya intawon sa iyang nawong sa kalagot? Pero no, hain ka dahito si Sir, no? Nga wala man mo pahibalo sa iyang inahan. Let's go, Andre. Let's go. Oh. Andre, na. Barog na. Cecilia, please. Palihog. Ayaw na migpug niya. Cecilia. Andre, tana. Tana. Mga na kita sa pantalan. Dali na. Daddy, Yes, son. can you come? You promise you said you were never leaving us again. You said you will go wherever we are going. Andre. I want you to come with us, Daddy. Mommy, please. Let Daddy come. Ah, Andre. Wa ta ka sa wa pa kita kasla. Busa, I will take my step one by one. Magsugod ko sa pagpangulitaw nimo. Unsa? Mahimo ko bang pangulitawhan ang ako asawa? Andrew. Pero, usa man eh. Nakakisa ko kuna nimo ron nga wa pa ko magpangulitaw nimo. Siguro, di na ko nimo lisod-lisoron pa. Milarga na ang barko nga amo ang sakyan. Ug tungod sa pag-ambak mo unta kaganina sa dagat, dali mi nanagan ni Andre paingon nimo dinhi. Hinungdan nga nahabilin ang among malita. Then, let's go shopping. For a start. Ay, luwan ko nimo og shopping. No. But you need to. Busa, tara. Oh. Oh, what? Kung willing ka man gyud mangulitaw nako og balik. Usa ni sa idili ko nimo, Andrew. Ang pagkupot? Dili mahimong sama sa una. Sayon sayunon na ko nimo guyod kung gusto ka. Noted, my love. Ug ayaw ko tawag love. Kay dili ta ka love. Ug nganong ingon anang imong pahiyo? I'm finding it hard to believe. Nga dili ko love kay kung dili pa, di ka madagag balik na ko. Ug pasaglan ta ko nimo maambak na sa dagat, di ba? Unsa? But anyway, okay. I won't call you love anymore, baby. Andrew, We are not leaving anymore, Mommy. Dili na lang. Unsaon na may usa ka tawo diri nga papapel kaayo. Katawa ka lang. Maulan tas mga tao. Maghikog ko na siya. Makonsensya na lang sa ta. Come, come, son. Dali, mag-shopping ta. I love you, Daddy. I love you more, son. And I love you, Cecilia. Wa ko tubagan ni Mami ay. Ako siyang sultihan nga mahal na ko siya. Mommy, Daddy said I love you. You are supposed to answer I love you too, right? Andrew, What? Oh, wa ko gisugo anak, ha? May gisugo ba ko nimo, anak? Wa, di ba? I'm only saying, I love you. Mommy, answer Daddy now. Tana, tana. Malakaw na ta. Ay, you did not answer Daddy. I'm waiting. Mommy, I love you too. I know. Bagag now. Yay! Let's go shopping. Paliton tatanong mo gustuhan, anak. Bisan ang mall pa. Hambugiro ka gihapon. I love you. Cecilia? Cecilia! Nasahil ka bang mura na ko mabuang sa pagpangita ninyo? Ug dinhi ko na di ka mo makita. Uban mo pa kining lalaki nga mipasakit nimo? Cecilia, nga naman? Unsa pa may pagkuwang sa tanan ko nahimo? Jude! Sultihi ko! Unsa ako buhaton? Jude, please, please. Dili dinhi. Dili dinhi. Kung mauuban ako! My wife is not coming with you. Cecilia! Cecilia, let's go. Cecilia! Jude! Jude! Mas pilion mo siya? Nakigbalik ka niya mo ba? Nalimot ka na sa tanan niyang gibuhat nimo? Ha? Abi ko magwa ka ni pagbati niya. Misaad ka! Pagkaslan ko nimo kung makabawas ka na niya. Nila! Nabipasakit nimo! Dali na! Mamalik ka ta sa atong Pinoyanan. Anak Andre, come to Daddy. Dili sila mo ba nimo? Ako sila pamilya, Jude. Imo sila gibiyaan. Ug ako, ako ang misagop nila. Giampingan, gimahal, gihatag ang kutob sa akong maabot. I stood by her side. Diadto higayon nga wa ka. Wa ko siya biyahe bisan makausa. Apan ikaw, unsa imong gibuhat? All you did was hurt her. Ug karon sa dagong kasayon, mobalik ka o kuha mo sila gikan ako. That's unfair. Jude! Cecilia, tara. Mamalik na kita sa atong gipuy-an. Dawatan ang akong mga kamot. Oh, ako ang mas nagmahal nimo. And I will never hurt you. Sama sa iyang pagpasakit nimo. Dali na! Cecilia, Let's go. Let's go, please. Jude! Ang biya bata. Ako na mukugos niya. Ah! Andre, anak. Ayaw pagtalikod ako. Doon ni Daddy Jude. Niya gyud mo magtapok tuon dinhi. Ay, kagapoy yung agaw ko, day. Marig mataktak ang akong pusoon. Ninoy, Naunsa naman eh. Ngano naman ni dinhi? Ngano nagkupot mga Facebook to ni Andre Jude nga gikugos man na ni Andrew? Buhi na si Andre. Never. Ako siyang anak. Ako ang iyang gilang nga amahan. Back off, Jod! You back off! Mag-away mo din eh. Sige, pag-away mo. Sige, mubiya mi. Ambi akong anak. Andrew, dali. Mamiya ta din ni anak. Dali. Mami, but mami, Tana. Tana, Connie. Tampasa, day. Connie, pagdali. Pasag din na sila diha. mami. Marig di man ko makalihok, day. Naunsa ka? May sakit ang akong pusoon. Marig mataktak. Gidugo ka? Wa! Pero sakit ang akong... Ay, sakit sa akong pusoon. Ano ka, uy? Kuni, Marig may init nga miaga sa akong... Oh, dugo. May dugo nga miaga sa akong... shit! Are you pregnant? Ambot lang nimo. Namabdos ko ato. Unsa? Connie! Jude, alsa ka si Connie! Nag-unta siya sa doktor! Gamay na lang cute ang kuwang manghagis na ko din sa opisina ni Andrew. Wala ko makauyon ini da. Magapila na ko mag-retouch siya akong makeup. Apan mapaghihapon si Andrew mo pakita din sa iyang opisina. Pwisit! Laba pang pwisit iyang sekretarya. Iknat kag kilay naging atubang nako. Gipulaan ako basa sa mga magazine nga ni Adini. Shit! Damn it! Tawagan ako si Daddy. Dili na ni Mahimo. What if... Shit! What if... Nakita na sila karon ni Cecilia? O... What if... Nagbalik na sila? What if... Dili na mapadayon sa pagpakasal nako si Andrew? What if... Iyan ako likayan sa hingpit? No! Daddy! Daddy, answer me! Answer me! Daddy! Dad, I need your help. What is it this time? Gipapahuway tas kunis, doktor. She needs to have a rest. Mabdo si Connie. Kinsay... Kinsay amahan sa iyang gisabak. Nganong ako'y naihan nga iyang hinikupma. Huwag gitako na ko si Connie, Jude. Apan... Apan nga man ko masayod ini. Kinsay amahan sa iyang gisabak. Oh, may gisulti pa si Connie nimo. Ha? May nalang gani kay nalalit isa sa pagdaha sa ospital ug wa makuha og dayon ang iyang gisabak. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Mamahimo na sa ginahan si Connie. Ah, ini pa niya. Pangutan-on ko dayon siya kung kinsa ang amahan sa iyang gisabak. Gusto ko siyang tabangan ug ang umaabot akong kinugos. Gano bang excited ka makaayo? Siyempre, suod ko higala si Connie. Sama na gani sa igsuon akong pagtatar niya. Busa nalipay ko alang niya nga mamahimo na usab siyang usa ka inahan sama nako. Wa sa plano ka na magbata. Bisa na. Grasya siya gikan sa langit, Jude. Dili mga mahan ang nakapamabdos niya. Oh, dili si Connie ang mawad-an. Kundi niya pakaslan si Connie. Kung dili ang lalaki, bahala siya. Buotan si Connie, og nasayod kung mamahimo siyang usa ka buotan nga inahan ug ingon man maayong asawa. Apan may laing gimahal ang lalaki nga nakapamabdos niya. Ngano? Nakaila ka pa di ay sa nakapamablos ni Connie? Jude? Kinsa? Ha? Oh, oh, wa. Wa ko masayod kung kinsa. Ay, atuon ko na sila si Andrew sa labi ng ospital ha. Uban niya si Andre. Dili sila mahimong musuod dinhi kay uban niya ang bata. No, Jude, ubanan ta ka. ayaw biyai si Connie. Tingalig dili ka na mobalik dinhi. Mubalik ko. Pahibaw unta ka kung mubiya na miya. Muuban ka niya pagbalik sa mansyon? Dili, Jude. Kana ang ipaniguro ko nimo. Sige. Sige. Oh. Nganong gikuptan ko nimo? May is... No. Oh. Jude, kikakos I'm sorry. I'm sorry. But no, I love you, Cecilia. You know that. Ikaw ang matuod kong gimahal. Salamat. Buhiin ako. Okay. Shit. Shit. Ganong karon pa man. Ganong karon kini mahitabo kung kano sa kinahanglan na nga makuha ko pagbalik ang pagsalig ni Cecilia. Shit. Oh, kumusta na si Connie? May pahaway pa siya, pero safe na siya. Salamat sa Ginoo nga wa makuha ang iyang gisabak. Gikapoy kinakuko sa bata. Ang bibi. Di pa ba tayo mauli? Andrew, I know. Di ka mo ba ko sa mansion? And so, I'm bringing you both to my condo. Dili ka? Okay, asa ta mo ihatod? Basta di lang sa inyong gipuya ni John, ha? Mangita pa mi among kapuyan ni Andre. May daghan kong condo unit, Cecilia. Asawa ta ka. May katungod ka na usab niya ato. Mahimong, adto ka una dito. Kamo ni Andre. Kung mahimo, dili ko gusto mo dawat og bisan unsa nga tabang gikan nimo, Andrew. Dili ka na tabang. Asawa ta ka. Ug may katungod ka na bisan unsa man sa akong mga assets. It's a conjugal property, baby. Dili ko gustong tawgon nimo og baby. Busa ko ha, ana. Gusto ko sa baby. Dili ko. Gusto ko maghimo og baby. Uban nimo. Gusto kang dagana na sa daga? Joke. Kung makalusot lang, kung makauna-una ka og pananglitan na ba? Makauna-una kag sunod ni Andre kay dako na siya. Kablita lang niya ko, ha? Assuming. Nadugay si Cecilia sa pagbalik din sa lawak ng matangan ko ni. Dili ka nga bibiya na siya uban ni Andrew. Tingali ilan ako magibiyaan. Pa, dili ko musugot. Apan si Connie. Usay buhaton ko ni Connie. Dili usab siya mahimong pasagdan karon. Labi pa nga nagsabak siya sa among anak. Mahimo diri kong amahan. Wa ko makasabot. Apan may lahi nga nga kalipay nga miturok sa akong kasing-kasing. Si Connie. Buotan tuod kay siya. Malingaw ko niya. Ug nausab siya kanunay nga maminaw nako. Kung buot hunaw naon, angayan siyang higugmaon. Wa ka na siya pangitaon. Gawas nga buotan. Black Beauty si Connie. Apan... Oh. Connie, Jude. It's okay now, Connie. Safe na nga itong anak. Nakainom ka nagtambal aron mukupot og tarong ang bata sa imong matres. Connie, Maptos ko sa atong anak. Jude. Oh. Unsay kung isulti nila ni nanay. Ha? Naipaw ko. Dili ka mangamahan sa atong anak. Nasayop ka. Mahimo man tingaling mga mahan ko sa bata. Apan dili ko mga asawa nimo. Ay, ay. Oh. Kasakit. Connie, may sakit na sa bang imong puson? Magtawag kog doktor. Ayaw. Dili ang akong puso nang misakit. Ang akong kasing-kasing. Connie, Pero sige lang. Dawat man ako ba? Huwag kay pagbati na ako. Ako rin nahikog man imo. Connie. Sa unta man, hanggaw man, na in love sa tao nga way pagbati niya. Ana gid ng life, vice versa. Kunoy, I'm sorry. Pero isaad ko nimo. Dili ko ikaw pasagdan. Kamo og sa umabot natong anak. Jude, Connie, salamat nga nagbata na ka. Day, Kumusta na imong pamati, ha? niya. Ayaw ka pala ka. Karon nga nagsabak ka. Magtambayayong tang duha. Di ta ka pasagdan, day. Salamat, Day. Kawa ha. May gilimod ay ka nako. Wag ka musulti nako nga mahinigugma ka na di ay. Kinsa man na? Ha? Hinigok magyud? Di mahimog disgrasya lang ang nahitabo. Connie, dili disgrasya ang pagsabak. Gawas lang kung gilugos ka. Gilugos ka ba? Gipugos ka sa lalaki nga nakapamaplos nimo? No. Jude? I mean, no. Wa ka pugsa kuno, dili ba? Oh. Oh, May mo na ba kung masayod kung si kinsa ang maong lalaki? Kinahanglan ka ba masayod? Natural. Aron masultihan ko siya sa imong sitwasyon karon. Kinsa ang maong lalaki? Huy, tulala? Kinsa pa? Ako. Ha? Ako ang aman sa gisabak ni Connie. I'm sorry. Ikaw? Day, hindi ba silo ako? Kausa naman ko tumahitabo. Wa ko magdahom nga ma 3 points ba di ay? Kun mao, unsa imong plano alang sa kong higala, Jude? Ha? Jude, dili mo mahimong talikdan ang imong Wa ko'y planong talikdan ang akong responsibilidad kang Connie. Ako ni atubangon. Apan, wa ka na magpasabot. Nakalimtan ti ka, Cecilia. Kay dili ka na mahitabo. Ipadayon ko paghihapon ang akong tinguha diyan nimo. Day, Gipamabdusan mo akong higala. Suod na akong higala. Ug nahibaw ka, Jude. Higala na sa pusi ko ni Jude. Hinungdan nga dili ko siya talikdan. Kinahanglan pakaslan mo si Connie. Unsa? Day, Pakaslan mo siya. Kung dili ka buot nga masilag ko nimo, Jude. Cecilia. Apan, nasayod kang... dili ko musugot ngayon kung pagkaaslan. Connie! Sus! Para na mapdos ra pakaslan dayon. Mura man kagkaron pa uy. Connie! Day, dili kay ako rin naingon ini. Daghan naming napaangkan uy. Misabay ra gani ko strand ron. Inahan apan dili asawa. Connie! Gusto ka, di ni disgrasya kay ako maning tinuyuan. Amo ning gituyuan og himo busa amo ning atabangon. Di masab ko nimo pasagdan jud, di ba? Of course. Awa. Busa ay nagkabalaka diha. Pero Connie, sinang Gina. Ako na'y bahala ni nanay. Sus, kaya ra na nako sa nanay. Uy, ako pa. Connie. Unsa? No. You're not doing that, Monique. I'm desperate now, Dad. Karon nga nabalik na ang iyang asawa. Dili na mahimo maghinahinay ko. Kung dili na ko makuha sa hinahinay og hangyo si Andrew then, I'm gonna get him in a hard way. You're obsessed. Maybe. And maybe I'm just really in love, Daddy. No, baby. Kung tinuod kang nahigugma, you're willing to give the man you love his happiness. Monique, No way, Dad. Monique. Ihatag ko kanila ang ilang kalipay. Samtang ako magpundo sa suok ug magsigig hilak. No. Dili ko masukot niya na, Daddy. Iha, look! Ang lalaki bisan unsa pa imong buhaton, bisan iladlad mo pa niya ang imong kaugalingon, kung wagi siya gusto nimo, wa gyud kay mahimo. That's bullshit, Dad. We were so close to marriage, Dad. Gamay na lang yun ang kuwang mapagkasalong mi. Apan may balik ka ng buwisit niyang asawa. Ug ngano na buhi pa mga siya human ko unta siya pa siya. Unsa ka to? Unsay buot mong ipasabot? You heard it right, Daddy? Ako ang hinungdan nga dugay gituan nga patay na si Cecilia. Tungod kay gitukmon ko siya sa dagat. Apan shit! Murag iring ka ng babayhana. Why can't she just die and let me live peacefully with Andrew? How could you say that? Unsaon mo sa pagpakabuhi nga malinawon kung may inaagrabyado kang tao? Buot mo ta siya patyon. My goodness ni mo iha. Oh my God, Monique. This is too much. Dili ko kini katugutan pa. You have to stop. I can't, Daddy. How could you make my heart stop? I love Andrew, Dad. No, baby. Wa ka mahigugma niya. Kanang imong gibati karon, it's only an obsession. Oh. Bawa ra ka na iha. All you need to do is go far. Palayo gikan dinhi sa Pilipinas. Ug madayon, palargahon ko ikaw sa gawas sa nasod. No! No, Daddy! Yes, No! baby, yes. This has to stop. No! No! Ah! No, Dad! Monique! Monique! Ano nakabati sa kong gisulti, ha? I said I love Andrew! Ug buhaton ko tanan aron maangkon ko siya. Nakabati ka? I will make Andrew mine! Monique! He is mine! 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 Ug kung dili ka mo tabang nako, o sige! I will make it happen on my own. Monique! Monique! No! Monique! Ah, Dios mío! Ang condo. Gamay lang. Pero kung gusto ka, may... Salamat. Salamat. Dako na kay ni alang namo. Og sa oras nga makakita nako og among kabalhinan, mubiya na dayon migikan dinhi si Andre. Di ka gid budawat sa kong offer nimo. Nga mopuyo dinhi? Dili. Asa ato? Nga mupuyo uban ako. Abi ko pagpangulitawan pa ko nimo, Andrew. I am. I am doing that right now. Andrew, nganong mipaduol ka nako? Mahimo ba pahawas akong atubangan? Ayaw kog tutukig sama, ana. Still can stand my stare, wifey. Unsa? I miss you. Andrew, unsa pa? Nabangga na akong luyo sa bungbong, ha. That's the plan. Ug nganong gibutang mo ang duha mo kakamot sa kong kilid? Pahawa pa kay di ko makaagi. Baby, makabati nimo kung musingit man. Andrew ba? Gara ha. Sige ka, di ka sugton. Unsa? Gibasted na ka. How could you busted your husband, my wife? Andrew. I love you. And I'm sorry na karon ko lang kanalito kasi mo tubangan. I'm sorry. Kudahan na kumuangkon sa matuod kong gibati, diha nimo sa una. I'm sorry sa tanang kasakit nga gipatakamtam ko nimo. I'm sorry for everything. But I'm never sorry that I love you, Cecilia. Andrew. Please, don't give up on me. Even if I say so. Andrew. Please, please stand by me. Iwan ako masayod sa kumuhaton. Kimuha ka pa na ko pag-usap, Cecilia. Kamu sa itong anak. Kamu na ang akong kinabuhi. Baby, please don't cry. Dagan ka na kay mga luhang nausik. Tungod na ako. Please. Di na ko buot na muhila ka pa tungod na ako. I'm sorry. I'm so sorry. Let's give our marriage another chance. Cecilia. I hate you. I hate you, Andrew. I hate you so much. I hate you. Kay ganong hangtod karon. Bisan pa sa tanang kasakit nga imong gihatag diri nako. Ug ako nang tagap naman uban nimo. Bisan pa man sa tanan mong gibuhat apan. Apan nganong ikaw pa gyud gihapon. Cecilia. Makadaghay kayon gisaad ko sa kong kaugalingon nga dili na ko. Bisan kanusa, di na ko magpadapa sa akong gipati diha nimo. Pangano man cute. Nganong matagay kayon nga makita ta ka, mahunong man pagtuyo ka nga akong kalibutan. Mahal ta kaayo ka. Mahal ta kaayo ka nga murag maglisod na ko og ginhawa. I hate you, Andrew. I hate you. Cecilia. Haven't tried before.